mga Catholic Faith Defenders, alert mo na. Ngit-ngit mamasalkit na mag-claim-claim pa mo nga, kami ang tinuod nga simbahan. Nga karon pangutana, tugutan nato ang Katolik, Roman Catholic, mo ay tinukod ni Kristo. Ang pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Alright, good day everyone. Once again, Brother JL, aduna tayo gaan karon mga igsuon og dugang pagpatinaw may tungod sa komento og pangutana ni Igsoong Tikoy nga matod pa niya nga kitang mga Katoliko kusog tang mag-angkon-angkon nga kita ang tinuod. Ug matod pa niya kung tugutan nga kamo ang tinuod nga simbahan didto baday sa Roma gitukod ni Kristo ang iyang iglesia. Mga Catholic Faith Defenders, alert mo na. Ngit-ngit mamasalkit na mag-claim-claim pa mo nga, kami ang tinuod nga simbahan. Nga karon pangutana, tugutan nato ang Katolik, Roman Catholic, mo ay tinukod ni Kristo. Ang pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Kini ang gibasa ron kining patukuranan ni Jesus Christ, wala mas Roma gihimo. So ato ning gaan og pagpatinaw mga igsoon, no? Kaya ang sayop nga pagsabot ko atong pasagdan mura na sad nig tinuod labi na sa katawhan nga kuwang sa kahibaw. Sayang komento nga usog tang mag-angkon-angkon nga kita ang tinuod, wa ta mag-angkon-angkon kundi ang kamatuoran mismo ang nagsulti kinsa ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Kay lain ang ato Ginoo. Mabasa nato na sa Biblia o sa referensya. Gloria Encyclopedia, page 106, Catholic, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. So, atong gigamit ang mga referensya, history, kay mismo ang atong Diyos mo'y nagsulti nga atong basahon o paminahon ang istorya sa kasaysayan. Isaias 41:4 nga ang Diyos ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan. O matod pa sa iyahang pangutana kung tugutan nga kamo ang tinuod nga simbahan dito baday sa Roma gitukod ni Kristo ang iyang iglesia. Ang pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Ang pangutana, dito bas Roma gitukod ni Kristo? Ang atong tubag niya na nga ang matuod nga iglesia nga gitukod sa ato Ginoo kini iyang gitukod sa Jerusalem. Mabasa nato na sa Mateo 16:18 nga nagingon ang ato Ginoo ngadto ni Pedro, "Tois Petros, itsuper kang Petram, idipikabo iglesia miyam ipurti intere non privalibon adverso miyam." Nga ikaw mao si Pedro, ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia nga bisan hanggang haan sa impyerno dili makabuntog niini. So nagpamatuod ni nga teksto mga igsuod nga ang atong Ginoo nagtukod yun og usa lamang ka iglesia, dili daghang iglesia. Og kini nga iglesia miabot sa Antioquia buhat 1126 nga mao ang unang mga Kristiyano, mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung anong miabot man ni Roma, ang pagtulunan sa atong Ginoo wa man dawata sa Jerusalem. Juan 1:11, Mateo 23:37 ngadto 39 nagingon nato Ginoo, "O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta. Buot kunta nga hiusahon ang mga anak mo sama sa hibungaan apan nagdumili ka. Busa biyaan og magmingaw kini." Mateo 21:40 ngadto 43, "Busa biyaan ang balay o gibalhin sa lugar nga mamungag daghan." Asa maning lugar mga igsuon nga mamungag daghan? Buhat 23:11 nagingon na ato Ginoo, "Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, muadto ka sa Roma." So ang Roma diay mga igsuon kabubuton sa ato Ginoo nga ang iyang iglesia moabot dito sa Roma. O sa Roma 1:7-8, kamong taga Roma,
pinangga sa Dios, pinili sa Dios ug ang inyong pagtuo imantala sa tibuok kalibutan. So ang Roma, matud pa ni San Pablo, pinili sa Dios ug ang pagtuo mag-ipakaylap sa tibuok kalibutan. Mao nga ang Roma mao ang sentro sa simbahang Katoliko, kay pinili kini sa Dios, gihigugma sa Dios ang Roma. Mao nga kung ang imong simbahan wa magikan sa punuan nga mao ang Roma, nan angay na kang magduha-duha, kay wala kini makakonektar sa matuod nga iglesia nga gisangyaw sa mga apostoles gida sa Antioquia, gida sa Roma, ug dili kini mao ang inyong iglesia nga inyong gipasakupan kung wala kini makakonektar sa iglesia nga anaa sa Roma. Ug sa tuig 107 mga igsoon, pinagi sa ikatulong obispo sa Antioquia nga si San Ignacio, ginganlan niyang maong iglesia nga Katoliko tungod sa kinayan ini nga pagkamakaylapon. O sa tuig 1870, giopisyal kini pangan og Iglesia Katolika Apostolika Romana aron mailhan kini sa mga tawo nga nangita sa kamatuoran nga mauday kini ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Ug mao lang na ang atong tubag no nganong miabot sa Roma ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo tungod kay kabubuton sa atong Ginoo nga ang iglesia sa Roma mo kaylap sa tibuok kalibutan. Lucas 24:47. ug ang Roma pinangga sa Dios, pinili sa Dios. Mao nga ang Roma karon mao ang sentro sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug mao na ang atong pagpatinaw sa komento o pangutana ni Igsoong Picoy. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.